Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan, no? Kumusta? Karon no atong ipadayon ang laing sumpay ning Sugilanon o sa dili pa no. Shout out din yung tanan no nga nagsunod adin dramahan no. Salamat kayo mga ka-followers no, mga ka-listeners, thank you kayo no sa pagsunod no sa mga drama sa RMN. Thank you kayo mga ka-listeners no. Karon no, bitang maglangan ni ang laing sumpay ning Sugilanon nga sinuwat ni Generica Bidad nahisulat sa hangin. You're the eternal song inside my heart. Di na to. Di na to makasuka na. Diabot sa tuntiyan ng iskun. Sa Lex Pino. Ato na nato. Happy yun kay Kalando, no? Kung ang imong kabit, ang imong ikauban. Oh, Ma'am Shane? Oy, nga naman na. Nga nang misiga man ang inyong mga mata, ha? Ikaw babae? Kabagka ko ni mong nao, nga may kuyog ka ining lalaking minyo. Shane? Naunsa man ka? Shin. Sabi na kaon mo. Maudi ay nga dili ka makikuyog na ako. Kay kining imong kabit di ay ang imong ikauban dinhi. Hilom, Shane. Di na ko kabit sa Helena. Ang babaeng tarong, dili na manguyab og lalaking minyo, oy. Lando, maunan ako nimo. Hoy! Kabit! Asa naman ka? Magkamausap di kang mauwaw? Kabit! Hilom, Shin? Ay! Nanong pahiluman man ko ni mo? Na tinuod na lang akong ipanulti nga minyo ka! O niya nagkidate kang daga! Abot ni mo, eh. Running kami yun. Oh. Lando! Hoy, asa naman mo? Manago mo ang imong kabit! Sir, story. Hoy! Kamo! Ayaw gid mo pagtubay ang lalaking minyo, ha? Kay hipaang kanagid mo, ana! Tayo na, Misin. Nani mo ang ilang tanang mga mataw? Nga naman ay! Asawa ko! Busa! Mangaway gid kong kabit! Kapihang, Shane, uy. Mura magway grado. Lugito maginibayhan ng akong pasensya. Helena, ubat ako. Helena. Mag-iahitag pa uli, Lando. Kitingali ko sana sa ipanulti itong Shane kung makit ang tangan ni Kuyog. Ayok pa na si kapranding at tumabayhan na Helena. Warak na sa pangputok at to. O nga, nagdrama na. Kaayo nagistok lang bayhan ako. Dili pala siya anak ni Sir Alejandro ay. Mauna, ang yung isaligan nga anak siya dato. Abi ni mo. Gamay na lang yun. Kuwang na ko ng bayhan. Gamay na lang yun. Pailob lang. Pero wasi batasan. Yan na kasi may pakawaw na tapos dagang tao. Muna na hinuon siya kasawa nga nakasakop siyang bana nga nangabit. Nakakita ko sinanawan sa mga tao dito sa sentro. Hait kayo tinanawan na ko. Kaya nagtuo sila nga kabit ko ni mo. Gusto na. Mamaulit na ta. Sorry nga gidata ka. Sa magpanoryo din eh. Maninoy kini resulta. Sapot ka na. Dili ba di ka ako kontra? Kato magbabae nga way buot. Sa pagyapon ni nako. Ako magunsige pasuya nga ikaw ang akong kadahit. Pati gali nga nagwild ang kanahan. Pero, sa laing bahin, gusto man sa siya. Unsay? Iyan lang tagi pahinumduman nga minyo ka pa. Og doon na kay asawa nga mangigi. Kung mo kuyog kag laing babae. Irina, ayaw na pagunahon na sa kong asawa. Lando. Samtang dili pa ka mahimong gawas nun sa mong kami niyoon sa legal nga paagi. Dili gid maayo. Nga magkuyog-kuyog ko nimo sa gawas. Irina, Mag-aabot na natas bahay, Lando. Muunan ako. Kinahanglang likayan ko una si Lando.
Hello, sir. Nagmata ka pa di ay? Dili ko makatug. Nganong dili ka man makatuog, sir? Daghan ang musod sa akong huna-huna. Unsa man pananglit? Basta, daghan. Pahuway na, sir. Ayaw pa daan ang mga ngilad ni mga nauna. Kantahi una ko. Ha? Mahimo ba og kantahan ko nimo sa paborito na akong kanta? Ang Lovey and Rose? O, kung mahimo. Sure. Sige. Butangan ko unag-unlan ng imong buko-buko. Hold me close and hold me fast. The magic spell you cast. This is Lovey on Roses. When you kiss me, heaven sighs. And though I close my eyes, I see Lovey on Roses. Pareha mo og tingog. Ni kinsa, sir? Ni Silis. Tinuod ka, sir? Parehas may tingog sa imong katabang sa selas? Oh, sama nimo. Maayop sa siyang mo kantaan ng kanta. O parehas ni may tingog sa akong mama? Kalos ka man muhigda sa karaang bahay sa mga katabang. Karong gabi ako suway naghigda dito. Pauban lang ni Manang. O di ba? Ni Lando. Si Manang lang akong paubanon ako, sir. Yabag bigyan ni si Shane. Maglikay na hinoon ako si Helena. Tungod niya. Unsa man akong gipati kang Helena. Di naman siya mawa sa kong hunahuna. Sukad, karap ko mabati og sama ini. Anong uwahi man siyang miabot sa kong kinabuhi. Manang, salamat nga giubanan ko nimo dinhi. Way siya pa yan. Sige. Dili makakamatog ginis kara ang bahay sa mga katabang. Balik na lang sa akong bahay. Madlok manggukod din Inday. Sige, ikaw lang una din ha? Nga naman, man sila ng baya. Hayahay man o takayo ni dinhi. Dagko ang bintana. Unya, taas ang ceiling. Bugnaw patyot bisan kung dili mag-aircon. Asa man ka ako mo higdan, no? Kana naging tupad si katulong kwarto ang gamiton nako. Taro kayo. Nga duha katabang ang nag-okupar ini sa unang panahon. Kay double deck raman. Anhilang ko sa ilawom nga deck. Nakahigda sa tingali ning maong double deck si Mama Celes. Karon pa ko. Pupariha di migtingog ni Mama Celes. Mapinang kaon sa kayo og katabang si Sir Alejandro.
Manino ko magkatuhog. Oh, kisam na naglakaw ikan sa luyo. Uy, si Manang mana. Manang, nagunsa ka ba sa luyo? Naghatod ni Helena. At tuman siya matog. Unsa? Sige ha, kay Duka, nagyud kay Kudong. Oh, may balhin na si Elena sa karaang bahay sa pagkatuhog. Dili pa man ko makatugoy. Magbasa-basa na ako sa diary ni Mama. Mingaw sa tikayo din. sa Lex Pinoy. Di naman ko ato, ha? Diara. October 15 naman di ko. Dear Diary, mingaw na kayong kagabiwan. Nagkaduol na ang ilang kasal ni Sir Alejandro ug Ma'am Vilma. Og nag-anam na sab kahot ang akong tugan. Sakit kayong batiwan. Kung magmahal ka sa tao nga langit para nimo. Sakit. Oh. Galuin ni Mama. Dear Diary, adlaw karon sa kasal nila ni Sir Alejandro ug Ma'am Vilma. Malipayon kaayo si Ma'am Vilma sa ilang kasal. Gwapa kaayo siya. Kung unsa ka malipayon ni Ma'am Vilma, mausam ang akong kasakit. O gisaad ko sa kong kaugalingon. Nga dili na may kong mapag-usap. Kinsa makaning nanuktok. Gabi naman tayo. May balik has man lang. Elena, Oh. Lando? Nganong ni amang ka? di ba lang na ko ni mapasudlon? Lando, maglikay na lang ta. Kay basi makita na sab ka ni Shane. Labuang ra ba tong babayhana? Wa ko labot ko na unsa na siya. Ang di na ko padawat. Hindi na ko makapaduol ni mo. Lando. Elena, Lando. wala ko mahibaw sa kalipay akong gipati. Sugod ka na kauban ta din ni Helena. Lahi ka sa ubang babae. Kung saan ko musugod nga malayo ka na ako. Lando, ayaw. Minyo ka. Nagbuwag namin sa akong asawa. Dili paghihapon na igong rason. Sa mga mata sa Diyos o sa tao, kasal ka paghihapon. Busa buhi ko. Helena, mahal ta ka. Lando. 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 Ang babaeng tarong, dili magpakabit. Buhi ko. Buhi ko, Lando. Dakong sayop kini nga ito gibuhat. Dakong sayop, Lando. Balik sa dakong bay. Helena! Helena! Ayaw ko na kayo. Lando, nakaw na in town. Makamataw niya ito mga agaon. Huwag na ito magsulti. Hatagi kong tayo mo kahuna-una. Okay. Lakaw na. Katuog na. Ugma, magsulti ta. Aba? Oh, magsulti ta, ugma. Good night. Sa man akong gibati kang Lando. Nganong sobra man ang akong kaluoy diha karon.
pangutahan para makita na ko si Helena. Inig sutos na kumbay. Oh, si Helena na ka na nagpaingon din sa dakong bahay. Helena? Good morning. Good morning. Musodan ako sa bahay, ha? Sige. Salamat itaon. Kamitagad pa siya ako. Hello, Lando? O, saan nang makibuhat? Nakakita kagig ganang ko, ma'am. Sa'yo pa ganis buntag. Nanginsuldo ka na nako. Di mo gudi mo hunaon ang imong pangutana. Mag-jogging na lang po, oy. Usap ni Bayana. Hapit na lang maghubo siyang gisulob. Kabadlungon bag utok ini sino eh. Dili ta kahunungan lang duha ka. Kihagit ko nimo ha. Karon ka. At aray! Ay! Lando! Ay! Gibikogan ko! Aray! Tabang! Busy ko, ma'am. Busy ko. Si Manang nataw ka. Huh? Oh! Hoy! Lando! Aray! Tabangi ko ba? Lando! Buset. Ay! Wag yun mo kagkata. Nga kang dili man siya ganahan ako. Nga nindot man kong lawas. Unya, agaon pakit ko niya. Pwisit tawhana. Good morning, sir. Oh, good morning. Kumusta ang imong ulang gabi sa bahay sa mga katabang? Okay naman, sir. Nadugay ko ang mata tungod sa kamingaw o sa katugnaw. Oh, oo. Bugnaw gininuon ka ng dapita. Mamahaw na ka? Oo niya na. May lain kang isugo na ko? Unsay, unahuna mo sa akong asawa. Ha? Sir, kuan. Ayaw kahadlok sa pagsulti nako. Bahin sa imong naobserbahan ni Julia. Kuan, medyo busy lang siya sa ubang mga butang. Kuwang siya sa pag-atiman nako. Mao ba? Oo, sir. Ako sabing gusto, Helena. Unsa? Usa kada kong sayop ang akong pagpakasal kang Julia. Ha? Sir, doon ay mga butang upang hitabo. Nga dilian na ito makontrolar. Mga butang nga ato na lang pasagdan. Gusto ka. Kinahanglan nga daw hatun lang ako. Nga nasa iyo ko sa pagpakasal ni Julia kung man mamatay ang una kong asawa. May asawa ka nga. Vilma. Vilma angan sa una kong asawa. Ug siya ang nagustuhan sa akong mga ginikanan nga mamahimo kong asawa. Mao ba, sir? Buutan sab si Vilma. Pero, unsa, sir? dili siya ang tag-iya sa akong kasing-kasing. Ha? Kay kinsa man ang tag-iya sa mong kasing-kasing, sir? Si Silis. Si Salas?
Seles nga imong katabang. Oo. Pero, ako kukuan. Ato lang yung sikreto. Oo, sir. Ayaw ka bala ka. Ang imong sikreto. Ako ng sikreto. Ha? Ang buot ko ipasabot nga. Makasalig ka nga walaing mahibaw sa imong sikreto. Mahimo ba mugawason ako, sir? May nalimtan ko sa karaang bay. Sige. Mabalik lang dayon ka, sir. Si Mama Salas kita ang kimahali, Sir Alejandro. Ang akong inahan nagtakiyos kasing-kasing ni Sir Alejandro. Og wa mahibaw sa Mama Salas, ini. Naunsa ka, Helena? Madam Julia, Ano man ka diha? Naghilak-hilak ka man. kuan. Sikit kay akong ipon, ma'am. Oh, kung na paliti dito tambal. Oo, ma'am. Magpalit ko. Sige. Kay may pakiksultihan ko ni Alejandro. Panuktok lang kung musod ka, ha? Sige, ma'am. Magpalit na akong tambal para sakit sa ngipon. Malipay ganito sa mama ko na. Kung nahibaw pa siya kasi ang tag-ias kasing-kasing ni Sir Alejandro. Malipay ganito siya. Flops! Ering sila. Sir. Ikaw mo itong nurse ni Alejandro, no? Ako, sir. Asa ba ka? Doon ako'y palitan, sir. Ikaw nalang sila sa gate. Okay. Wow. Kabigot ba niyong lawas ng nurse ni Alejandro? Nindot to sa ni Bayana. Pero ano ko lang? Tayong pagbuminaw sa Lex Pino. Ikaw sa siya. Tawagan ko akong tao. Alejandro, kumusta ka naman, love? Ikaw. Kumusta na? Naunsa ka man. Ikaw ang angay na kong pangumustahon. Mabuhi pa ko, Julia. Ay, thank you, Lord. Andrew! May buntag! Unsa na, Franco? Ay, kung ako'y bad news di mo. Ha? May mo ba, Franco? Dili ni mo dadaan og bad news si Alejandro? Kinahanglang may bawo siya ni Julia. Unsa man ka na, Franco? May bagong howling company nga mitumaw din sa tulapit. O nakuha nilang ubang tamasuki. Unsa? Kinsa man ang mga tawhan, ha? Kinsa? O gano'n nakuha man nila itong masuki? Barato sila. O daghan ang pakulo. Buhata. Ang unsa may angay ni mong buhaton, Franco. Oo, Alejandro. Maayo kay dinari butika din sa dool-dool nga. Malakaw ra. Nakapamalit na noon kong mga personal na kong gamiton nun. Sakpan ka na! Ikaw? Dali! Ay! Boy, iko! Dali! Sulada ka kayo! Dugay na kung naglungot-lungot ni mo! Ay! Boy, iko! Nagtukang masiyon sayo na ako ni mo? Ha? Ayaw na may patuol ako, ha? Kung dili ka gustong ipadakopti ka! Kailangan makasuot ako sa gate sa bahay.
Oh, may kibisuno sa bahay si Ma'am Shin. Matunhay na ko sa kontrabaho dito sa Karadin. Oh, sili na. Si Karabiso siya kito. Oh, nagising ng bukton sa house. Helena! Helena! Nausap ka? Huh? Na ang lalaki sa daan paingon sa ubos. Mas lalaki na. Ang akong gikabanggas pa aging adlaw. Giusam ka niya, ha? Iyam ko kong gibaharan. Unya kardi ako nakitaan. Gibira ko niya. Sige niyang nang. Lapat sik na ang unya. Unya, bland o buhok. Diyan ka. Lando! Lando, pasagdi na lang siya! Lando! Oh, usa ba yung plano bahin ini nga kong report mo, Leandro? Oh, natural ang kompetisyon sa negosyo, Franco. Oo, pero tikasan kayo mo tawhana, oy. Atong suki, gipagat to. Unsa? Unya nadaba nila ang tanantang suki, ha, Franco? Oh, di ba ginuntanan? Oh, okay na na. Sorry. Niya pa day mo? Oh, Helena? Naunsa ka? Nganong nagkagidlay ka man, Helena? May daw na hitabo ni mo, unsa? Nakitaan ko sa lalaki nga nagbahad na ko. Katong bland og buhok. Usa? Uya, usa ba hitabo? Oh, mahubagan gito sa iya ha. Kaya ako magisikaran. Uy, di na maayo para ni mo na. Doon na kay kunta na din, he. Bitaw, mas mayo tingali nga musibat ka na lang, Helena. Okay ra ko. Pero tingaling marisgrasya ka pa ng tawhana. Mas mayo tingali nga mo palayo lang una kay Napita. Bitaw, Helena. Pauli lang una sa Cebu. Ayaw magkabala ka, Sir Franco. Ma'am Julia. Okay ra ko. Dili ko mo biya din Pero tingali kung sa pa'y mahitabo ni mo. Kami pa ang mabasol sa imong inahan. Alejandro, maayo tingali nga papaulion na lang kini si Helena sa ila. Nahadlo ka ng tawhana, Helena? Wa man, Sir Alejandro. Kinahanglan mahadlo ka! Ayaw pagpanghambog! Pauli sa Cebu. Aron makalikay ka sa dautan. O kamisad, magmalinaon mi dinhe. Mangita na lang taglaing nurse ni mo, Alejandro. Si Helena ang agda ninyo. Tambag na ning amo nga iniksuon, ha, Helena? Kana, kay mo siyang napasakitan. Bubawas gito. O kamisad ang mahimong problema kung may daotang mahitabo ni mo dinhe. Busa, resign na lang sa pagka-nurse ni Alejandro. Dili, ma'am. Dili ko muundang sa pag-atiman ni Sir Alejandro. Bisan pila pa na kataong manghadlok na ko. Nganong imo manggid ming hatagan og problema, Helena? Kung mapabilin ka din unya madisgrasya ka ng kontra nimo. Kami ang manubag sa imong inahan kung nganong wa ka na mo papaulia. Ayaw pang isog-isog. Okay ra lagi ko, ma'am. Ayaw kabalakan ako. Pero Helena, mamiligro ka. Siya ang mamaligro kung madakpan siya. Ha? Kagahi ba ni mo ko? Pasagdi siya, Julia. Alejandro! Kung dili siya mapahawa, magpabilin siya. Mauna na akong hukom, ma'am. Magpabilin ko din, Og salamat na lang sa inyong concern. Mag-ilison ako, ha? Alejandro, papawaan na lang ang imong nurse. Pasagdi siya. Ato lang siyang paampingon. Ayaw naging padool kang Helena. Kung di ka gustong ako pangagan. Gago ka. Gago ka. Pagkalagis kong kumo.
Ganahan gid sila si Ma'am Julia nga mong ko din eh. Sila gignuha sa Sir Franco ang ganahan kayong mulayas ko. Pero, dili ko mulayas din eh. Gusto pa ko mahibaw sa sugilanon sa akong inahan. Sekreto di ang gugma ni Sir Alejandro para kang mamasalas. Helena! Oh, si Ma'am Julia? Helena! Helena! Kalma lang, Ma'am Julia. Layas karon dayon, og hatagan ko ikaw og dakong pabaon. Cash! Nganong mas concernan mo sa kong paglayas, ma'am? Kaysa pagpangita sa taong nagbinastos na ako. Tungod kay nagdaka lang og gubot din eh. Wa matingali ko magdagubot, ma'am. Kamu lang ang nahadlok na ko. Mga ganahan kaayo mo, nga palayason ko ninyo. Ah, Leche! Unsa magigusto ni mong mahitabo? Ha? Bayran ka namo para matakom ka ng imong baba. Bahin sa imong nakita namo ni Franco. Wa ko makinahanglan, anak, ma'am. Pero, mahimong mo tambag ko. Kung unsa man yung reason ni Sir Franco, putla na samtang sayo pa. Tungod kay way aso nga makumkum, ma'am. Gihadlok ba ko nimo? Wa ti kahadlok ka, ma'am. Hoy! Giunsa man na nimo si Mama, ha? Nga imo man ang kitokmon! Pabugno ka! Oh, sige! Dool! Ay, tinidor? Oh! Para sa sudanong taning tinidor. Pero, mahimo nga kamo ang matusok ko ini kung dili ko ninyo hunungan. Salbahis ka! Ikaw ang ngayon nga nganlag salbahis, Ma'am Shane. Kamong duha sa imong inahan. Panuway ka! Dangan ka sa mong kinabuhi, Helena. Dili ko panuway, ma'am. Anghel ko nga may abot, aron atimanon ang imong bana sa kinasing-kasing nga pag-atiman. Ha! Nangambisyon ka tingali sa nga mabahinan ni Alejandro sa iyang katigayunan. No, kung mamatay na siya. Maugid, ma. Ambisyosa ng bayhana. Dili ko ambisyosa. Og wa ko mag-apas katigayunan ni Sir Alejandro. Trabaho lang ning ako din eh. Mas angay kang mag-uol kung mapahawa ko din ma'am. Kay posible nga ako nang ipanabi ang mga sekreto ninyo ning baya. Oh. Hoy! Wa may sekreto nga angay na mong taguan kaga. Yes na lang, uy. Kay dili ganahan nimo si Mama. Ma'am Julia, dili ko nimo kapugngan kung wa na ko din eh. Hoy! Wa pa may mahuman og sulti! Panuhay ka! Ma! Usa man to yung gisulti, ha? Doon na din kay sekreto? Wa, oy! Dali na. Mamiya na tayo ni Baya. Manindog ang akong balibo kung ako din sa sod. Dali na. Ha? Ma! What ako, oy! Ayaw kong biyain! Makaduda naman hinuon sinultihan ni Ma'am Julia. Itukmot naman hinuon ko nila palayo din eh. Helena. Oh, Lando? Lando, sa'yo nahitabo. Ano nagdugo man ng imong Abi na kung imo ng dugo ang nasa imong agtang. Dugo ni sa blonde nga lalaki nga nahimo na ko atraso. Unsa? Nasuntukan ako siya sa ilong niya. Gilayok pa ko niya mao nga napunta sa kong ug agtang ang uban niyang dugo. Pero wala kay angay kahadlukan. Matagam na to. Nakuyapan na siya sa kong kumo. Nakuyapan gyud? Oh. Paklo yung di kahit ng tawahan na. Kuyawan ako ni Boy. Tinood ka? Nakuyawan ka nga. Tinood nga nagdugo ako mo. Nabalaka ka na ako. Kuan. Natural nga mabalaka gid ko. Kaysa may dili mabalaka. Salamat sa mong kabalaka. Nalipay ko nga. Importante sabday ko nimo. Tanan ako higala lang do. Importante para nako. Apil ako, anak. Natural nga apil ka. Salamat.
Ako ang angay nga magpasalamat nimo. Kay nahimo kang hero na ko karon. Di ko gusto nga doon ay magbinuang ni mo, Helena. Wala ka ba iba? Kung unsa ka ka-importante para na ako. Naibahok nga di ko bagay para nimo. Tungod kay gawas ng minyo ko, hardinero lang ko. Pero di man tingali sa kung musulti ko sa tinuod na pagibati para nimo. Lando, please. Dili na ta mag-isgot bahay na duha. Sorry kayo. Limpyo na natong imong naong. Lain kayong tan-awon ang dugo sa imong naong. Please, Lord. Makapugong na unta ko sa tentasyon. Dili ko gusto makasa, Lord. Minyo si Lando. Dako sa kung tubayan ako siya. Hello. Hello, boss. Oh, ano ba ka? Boss, nakinahanglan ko kwarta. Magpa-doktor ko. Sa? Walo ba doktor ka man? Buno kayo ko, boss. Di ko lahat ako sa usa ka lalaki human ako adlo ka sa Helena. Higala siya ni Helena. Anong sigurado magkahigala si Helena? Tungod kay gibauran ko niya, boss. Nga di nagyod ko no komodoon ni Helena. Kusugar pagkumo, boss. Misidlit ko dang dugo sa kong ilong. Kung gano'n nagkailam siya mo? Misumbong tingali si Helena niya. O dili kay higala lang sila. Kauban pa yun sila sa bahay. Sa? Dito siya mugawa sa gate kagisudlan ni Helena. O dito siya musudog balik. Nawagtang ko kadali sa kalibutan, pero nakita yun ako siya nga misud sa gate sa nakumbay. Usaman, gwapo ba siya o lakong tao? Oo, boss. Gwapo, dako, og straight ang buhok. Siya si Lando. Lando? Ayaw na ni ko usbaha, Lando. Unsa man ang di na ko usbon? Nga mga wala ta kag tao. Helena, gibastos ka niya. Bisan na. Malikayan ako siya. Ang dili na ko gusto. Nga makabaton kag kaaway tungod na ako, Lando. Pero, di usap ko magkatog nga magunahuna nga doon ay magbinuang nimo. Bisan na lagi. Ayaw na sila tagda. Unsa naman lang kung buhatan yung kag di maayo. Ako lagi patagam tong tawana. Sa sunod gabugal-bugalan pa kaniya. Maospital ikot siya. Lando, ayaw pag-ingon ana, uy. Kulbaan naman sa kanim gipanulti. Basta lagi. Katimaan na bagus na akong tatawanan. Lando, sige kaingon ko na. Dili ko ganahan nga doon na kay kaaway. Ako lang sige badlong. Aron di na siya magbugal-bugalin mo. Usap niyo ka. Tanawang akong ilong. Hubag kayo. Ya? Lando ka ka? Hadlo ko taon. Mubaos ko itong panuway. Kara! Ayaw ka handlok. Kinahanglang mulaya sila pita sila. Maumanay akong misyon. Ako ginang tumanon. Batabaton ko ng bayhana. Oo. Kara. Pero, irelasyonan ng ilong ni mo, ha? Pangita lang ko niya lang higayon nga mahadok mo sila. Oo, boss. Makalagot. Kaayog yung kumuton sa naong ni Helena. Pagbasol ko, gidoy. Kanong ako pa man siyang gidawat nga nurse ni Alejandro. Makalagot, gid. Ma?
Ma, unsa man to sekreto nga akong nabati nga gisulti ni Helena, ha? Shane, ayaw na gutog tagda. Ma, klaro kayo nga gihulga kaniya. Unya, ikaw sab, nadlo kaniya. Ay, bahin kini sa akong gisweldo niya. Ha? Unsa man ang bahin sa imong gisuldo niya, ha? Wa pa kumuhatag niya sa iyang sweldo. O giya kong gihulga, nga isumbong ko niya ni Papa Alejandro nimo. Para ka na lang? Mahadlo ka? Shane, naibaw ka na sa batasan sa imong amahan. Dili ka na siya ganahan, nga doon ay mga trabahante nga dili maswilduhan, labi na gyud ang mga katabang. Magkalagot bitaw na usahay si Papa. Masuod pa niyang mga katabang kay nato. Ay nalang tugtagda ang gisulti ni Helena. Pero, may patabangan ko nimo. Unsa ka na, Mama? Tabangi ko nga mapapahawa ka na si Elena dinhi. Unsa? Mura man og doon na siya'y plano sa imong amahan. Mausap ka na akong nakita, Ma. Nagkasuod na silang maayo. Unya, kanta-kantahan pa yun niya si Papa. Sip-sip. Sip-sip ka na, babayhana. Og baga pag yung naong. Dili yun siya mo pahawa, bisag ako nagipalayas. Og ang way buot sa nimong amahan, siya ang gilabanan. Ha, makalagot. Oh, pasinok iyan ang gitintal si Papa, Ma. Unsa? Ganahan ko siya nga, panggaon siya ni Papa. Doon na na siya giapa sa akong amahan. Kung unsa may iyang giplano, Shane, dili ka na niya makuha. Ayaw ka bala ka, Ma. Mangita ko paaki nga mulayas ka na si Helena dinhi. Lakaw na. Gawas na. Ako ning tubagon. Okay. Hello? Hello? Kinahanglan papawaol mo ka ng lando dahil sa inyo. Unsa, Franco? Pulos man di. Yan ang isultok sa ilong. Maula kini akong problema karon. Tuaman mo laban ni Helena si Alejandro. Og, gibaharan ko ni Helena nga mutabi gyud siya bahin nato kung pugso nako siya sa pagpalayas. Apila si Lando. Lami na kaayong hiluan ba yan? Ops. Inaunang tamo na ko palang pagi. Normal nga pagpalayas lang una ang buhata, Julia. Sir Alejandro? Oras na nga mo inom kasi mong tambal, sir. Sige. Okay na ka? Uwara ka pamati? Wara. Basin, gusto ka masuroy? Human kong inom og tambal. Dad ako sa duyan ni Silis. Ha? Ganahan ko nga magpahangin dito. Mama. Unsa naman sa Jean? Tuan na sa luyo sila si Helena o Papa Alejandro. Unsa? Dito ba sa duyan ba? Makamaog yun mo sip-sip babayhana da? Abi kay ganahan man si Alejandro diha sa duyan. Adto sa gyud niya dadon si Alejandro. Ma, unsa ba atong angayang buhaton, ha? Aron maputol ng pagpakigsuod di Papa kang Helena? Ikaw gyud ang makaputol ini, Shane. Unsaon man? Kinahanglan mo atiman sad ka sa imong amahan. Ikaw di ay. Mas ikaw ang angayang mo atiman ni Papa kay asawa ka niya? Murag husto ka sadya. Sir Alejandro, okay na ka di simong himutangan? Okay ra ko, Helena. Ayaw ka balaka. Malingkamot ko nga makalakaw ko pagbalik. Ha? Ganahan ko nga makalihok na ko nga ako lang. Helena! Biyai una may si Alejandro. Imo siyang sugoon, Julia. Ako lang ipaatiman niya ang iyang katulganan. Og ako lang una ang mabantay nimo. Alejandro,
Nahuna-huna nako nga ako gidi ay ang muatiman kay akong obligasyon ang pag-atiman nimo. Busa gikan karon, mas daghan akong time nga igahin uban nimo. Ug unsa may nakaaghat nimo sa pag-atiman nako, Julia? Ha? O kayo sa ipa sa pagpaminaw ni uban pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Generica Bridad. Nahisulat sa hangin. O palihog ko no, subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.